Maayong hapon. Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlawa, gipadala sa atong Ginoo ang iyang 12 ka apostoles padulong sa misyon. Pero nganong iya silang giingnan ani? Ayaw kamo pagdalag bisan unsa. Dayon, ang iya rabang dili ipadala, mga importante ra ba kaayo? Paminawa gani. Number 1, ayaw pagdalag sungkod. Nga sa ilang panahon, importante man na kay bati ang dalan, dayon daghang bangis nga hayop nga moatake, may na lang ibunal. Ikaduha, ayaw pagdala og puntil sa limos. Importante unta. Pero basin unyag ma-focus na ta, pagpangayo, pagpangayo, mawala na tas misyon. Ikatulo, ayaw pagdalag pagkaon. Importante na. Pero basin unyag ma-focus na tas atong kagutom, dayon sa puton rabata basta gutomon ta. Mawala na ta sa ato ang other focus. Di ba? Ikaupat, salapi. Importante na. Pero basin unyag mamalit-palit na ka para sa kaugalingon, malimot na kas misyon. Og ikalima, ayaw pagdala og ilisan. Importante na. Pero basin unyag makonscious ka, angayan ra ba ko sa akong gisuot, mawala na kas tinuod nimong misyon. What do you notice sa lima? Puros padulong sa kaugalingon. Dili gusto ang Dios nga mamahimo tang makasarili. Gusto niya nga kung unsay iyang ipa-focus nato, dapat walay makadisturbo ana. Like kung inyo kong pangutan-on, ang pagkapari. Dapat walay makadisturbo sa akong pagpangalagad. Kamu kaha? Pamilya? Yes. Pero unsay nakadisturbo sa pamilya karon? Daghang absent nga member sa pamilya. Kulang na sa presensya. Tungod sa trabaho, tungod sa laag-laag, naapektuhan na ang pamilya. Ikaduha, eskwela. Pero kung ang eskwela sa gulag binuang, bisyo, laag-laag na, sige nag-absent, makahuman tuod, pero magna 9 years. Apektado ang pag-eskwela. Ug ikatulo, negosyo. Mutuo gyud ko anang kung ang negosyo sa gulag binuang, yabo ang negosyo. Lalaki nga negosyante na ay pamilya, pero sa iyang pagnegosyo naa sa ilaing babae, yabo ang negosyo. So mga igsuon ang atong pamalandungan, two questions. Sige, number 1. Pamalandungi, as of the moment, unsay ipa-focus sa Ginoo nimo karon nga importante nga butang? And number 2, unsay naka-distract or nakadisturbo nimo sa pag-focus anang importanteng butang nga ipa-focus sa Ginoo nimo? Unsay nakadisturbo nimo? Mga igsuon, let's do something ha. Ayaw ka balaka, kaya pa. God bless.